Or kita si Timmy sa Miss Occidental Mayong Adlaw, ilabi na katong padayon nga nagsunod ug naglantaw sa Oroqueta Community Channel. Ako si Joanne sa Rigumbanta Suda alang sa Community Update. Sa atong headlines, aduna na'y bagong queen o upat ka runners-up ang Oroqueta City. Humana pahigayon ang binibining Oroqueta 2022 Coronation Night ni adtong October 12, 2022. Mapasigarbuhon si Mira Costa isip kabisira sa probinsya tungod kay sa Oroqueta City tukuron ang pinakadako o modernong hospital sa Misamis Occidental. Dungan sa groundbreaking ceremony sa Ascenso Misamis Occidental Medical Center, ang unang kasaulugan sa adlaw na tawhan ni Governor Waminal diha sa probinsya Ardilacuna sa DOH-10 mipasalig sa bugos nga suporta ni Governor Waminal ilabi na sa serbisyong pangmedikal. Aduna na'y bagong queen ug upat ka runners-up ang Oroqueta City. Humana pahigayon ang binibining Oroqueta 2022 Coronation Night ni adtong October 12, 2022. Ania ang kumpletong detalye. October 12, 2022 napahigayon ang binibining Oroqueta 2022 dito sa Bayfront Arena diin aduna na'y bag-ong gikoronahan nga Reyna ug upat ka runners-up humana hitabo ang Coronation Night. Adunay 12 ka mga matahom nga mga contestant nga gustong makoronahan ug nakuha ni binibining candidate number 10 Zuela Abuton ang corona isip new binibining Oroqueta 2022 samtang si candidate number 2 nga si Irish Rain si Scott ang nahimong first runner-up. Mary Miami Bahian ang nahimong binibining Oroqueta second runner-up. Charlene May Pirocho candidate number 11 ang nahimong binibining Oroqueta third runner-up. Og ang fourth runner-up nakuha ni candidate number 8 nga si Yula May sa SIDA. Mapasigarbuhon si Mira Costa isip kabisira sa probinsya tungod kay sa Oroqueta City tukuron ang pinakadako og modernong hospital sa Misamis Occidental. Ania ang kompletong detalye. Gumikan sa panaghiusa sa mga lidere sa probinsya sa Misamis Occidental o ba ni Governor Henry Waminal, nahimong nahatagan o katumanan ang dugay ng pangandoy sa mga yanong Misamis noon nga makabaton o moderno, dako, limpyo o andam sa tanang higayon nga mutabang sa pasyente sa probinsya. Nga mao ang Ascenso Misamis Occidental Medical Center nga hapit na sugdan ang construction din dito sa Purok 1 sa Barangay Talayron Dakbayan sa Oroqueta. Nagkatapok ang tanan nga mga lidere sa Tibok Probinsya sa Oroqueta City para sa duha ka okasyon nga mao ang groundbreaking ceremony sa hospital ug ang kasaulugan sa adlaw nga natawhan ni Governor Waminal. Mao na kini ang sinugdanan nga matiluan ang serbisyo gikan sa working governor nga adunay pagbati sa pagpanerbisyo. Importante ning duha ka events karon kay binhi nato makita ang relasyon sa karakter sa usa ka leader na naay pasyon sa pagservisyo o paghatag ng tinuray ng pangmoderno sa mga katawan. Maunang naay mga proyekto susama niini na maabot sa atuwang kapulinsya. O sa katapusan, datawa ng Ascenso Misamis Occidental Medical Center. Giisip ni Mira Costa nga gipadala si Governor Waminal sa Ginoo aron maoy tubag sa mga damgo ug pangandoy sa katawhan sa probinsya dahuman ang daghan pang mga proyekto ug programa gikan sa probinsya alang sa mga Misamisnon ug makabot ang 5 km nga mao ang Misamisnon magpuyong malinawon, mauswagon ug malipayon. Nakita og napamatud-an sa katauhan nga tinuod ang working governor si Misamis Occidental Governor Henry Waminal tungod kay anaapa sa 3 ka bulan kapin gikan siya milingkod isip amahan sa probinsya. Pahigayon na ang groundbreaking sa 1 billion pesos nga kantidad sa Ascenso Misamis Occidental Medical Center niadtong October 11, 2022 adlawng Martes sa may alas 9 ang takna. Dili na madugay masugdan na ang construction sa hospital dito sa Purok 1 Talayron Oro
Roqueta City ang luna nga gibiyaan sa kanhing Reed V Factory human nag-apirmahanay si Governor Waminal ug ang manager sa St. Matthew General Contractor and Development Corporation ang notice to proceed. Mao kini ang saad ni Governor Waminal nga mahatagan sa libre ug dekalidad nga serbisyong medikal ang kabus nga mga katawhan sa probinsya nga natilawan na sa segundo distrito. Nanguna si Governor Waminal sa groundbreaking ug sa capsule laying ceremony uban ni Roqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta, 1st District Congressman Jason Almonte, 2nd District Congressman Sancho Fernando Waminal, Vice Governor Rowena Gutierrez ug ni Regional Director Dr. Jose R. Lacuna Jr. Anausab ang mga board members sa probinsya, mga mayor o vice mayor, kapitan sa Barangay Talairon nga si Kapitan Carlito Silim, ang Misamis Occidental Provincial Hospital Chief Dr. Lemuel Oy, ang hepe sa National and Provincial Government Offices. Lakip na nga mitambong o nasaksihan ang mahinungdanong okasyon sa nangaging mga governor nga sila kanhing Governor Leo Campos o si former Governor Herminia Ramiro. Samtang si Father Maximo Boy Naron ang nanguna sa prayer and blessings sa project. Dungan sa groundbreaking ceremony sa Ascenso Misamis Occidental Medical Center, ang unang kasaulugan sa adlaw na tawhan ni Governor Waminal diha sa probinsya Ardilacuna sa DOH-10 mipasalig sa bugos nga suporta ni Governor Waminal ilabi na sa serbisyong pangmedikal. Aniya ang kumpletong detalye. Fellowship lunch ang gisaluhan alang sa unang selebrasyon sa adlaw na tawhan ni Misamis Occidental Governor Henry Waminal Sr. dito sa Misamis Occidental Farmers Training Center human sa groundbreaking ceremony sa Ascenso Misamis Occidental Medical Center. Sa mensahe ni Governor Waminal, iyang gipaabot ang iyang dakong kalipay ug pagpasalamat sa tanan sa mga pagtimbaya ug mga sorpresa nga iyang nadawat. Nagpasalamat usab si Governor Waminal sa tanan nga midoyog sa unang selebrasyon sa iyang adlaw natawhan isip governor ug iyang nakauban ang tanang mga lideres sa probinsya, mga mayor ug vice mayor, lakip na ang duha ka mga congressmen nga sila 1st District Congressman Jason Almonte ug 2nd District Congressman Sancho Fernando Waminal, Vice Governor Rowena Gutierrez uban sa mga board members, mga kadaguan sa national, provincial and local offices ug sa duha ka mga former governor sa Misamis Occidental. This is my first birthday as your governor. This is the first time also in my 16 years in public service that I am celebrating my birthday with my co-public servant. I'm happy. Sa mensahe ni 2nd District Congressman Andu Waminal, sa wala pa ang pag-toast sa wine, matud pa nga dugay na kayong panahon nga gustong mamahimong governor si Governor Henry sa Misamis Occidental aron iyang mahatagan og sa katumanan ang damgo sa katawhan. Apan human sa 24 katuig nga puno sa hagit, nahatagan siya sa kahigayunan nga mamahimong Misamis Occidental governor nga karon gisugda na paghatag og tubag ang damgo og pangandoy sa Misamis noon. Dili lamang katumanan sa mga damgo pa nahimo usab siyang agianan aron makabot ang panaghiusa sa tanan. I think this is the first time in our history since 1998 si Gov. Henry ikalima na gobernador. Since 1998. And sa upat ka gobernador nga ni agi, ang isa nahimo niyang suod na higala si Governor Ernie Clarete. Ang duha ni tambong sa ato ang okasyon karon si Governor Loreto Leo Ocampos and si Governor Herminia M. Ramiro despite the political past that they shared with Governor Henry and our family. So, I think wala tayong laing maikasulatin. If there is one man who can unite this whole province and bring true Ascenso, the people have spoken, the people have put their faith in our now Governor Henry Waminal.
Sa maong higayon, gihagit ni 2nd District Congressman Ando Waminal ang tanan. Ilabi na ang mga kasamtangang officials nga matud pa, dream big, dream the impossible. Samtang sa susamang higayon usab, nahimong pinasidunggang bisita si Department of Health kon DOH Region 10 Regional Director Dr. Cecilia Cona. Happy birthday, Lord. And may the good Lord in His love and mercy granted to you and your families all His blessings of peace, joy, protection, assistance, and guidance, always and in always. Nakadaig si Ardil Yacuna sa pagsanung, sa pasalig, ug sa pagtinabangay sa matag lideres aron makabot ang tinguha para sa pag-atiman sa maayong panglawas ug iyang gipaabot ang dakong pagpasalamat sa suporta nga gihatag sa provincial government ngadto sa DOH. Daghan kay salamat sa inyong pagsuporta kanamo. You get the arms and legs of the Department of Health, and more often than not, the heart and the face of the department. Daghan kay salamat kanimo. Matod pa ni Lacuna nga sukad pa sa una ug hangtod karon padayon ang probinsya sa Misamis Occidental nga maayong partner ug kasaligan para maghatod og maayo ug dekalidad nga serbisyo sa katawhan, ilabi na sa health services para sa mga less fortunate Misamisnon. Ang pagbaton sa modernong hospital sa probinsya mao kini ang timailhan sa paghatag og pagpakabana sa maayong panglawas sa katawhan ug labaw sa tanan ang pagsanong sa universal healthcare program sa gobyerno pinaagi sa DOH. Og pasalig ni Dr. Lacuna, dahuman usab ang ilang bugos og kumpletong suporta, technical and logistic support ug sa bisan unsang pamaagi nga mahimo sa DOH para sa Misamis Occidental. Mao kato ang naglangkob sa community update. Sa ngalan sa kinatibuk ang pwersa sa Oroqueta Community Channel, moingon kaninyog Happy Fiesta Oroqueta. Ug put God first in everything you do. God bless Oroqueta.